Hayag pa kayo guys no. So tangi unyang gabi kay super nindot jud kayo ang palibot. Tinawa. Super kanindot. Dance. I'm so excited. Excited ka lang. So yeah.
Siyempre sa tong paglaag gigi na to kalimtan atong pagkaon no. So karon kay mangita taog pagkaon nga barato. Kaya nga to ang gidakay complete ra. Hoy, Ha? 114. So, ano na to ang price? Uy, 31 pagkabarato ha? Tina, no? This one, unit 3 for 169. Oh, Dili, patakang pala yung lahi. huh? Lahi. Oh, this one guy? Talaga. Wala kasi 169. Here on, 39. Ang rice, sa rice. With rice? Wala ko. Wala rice. Gutom na daw. nagkaril na ato oh. At Sahara lang di sila. Grabe, Sahara. No, 20 rubi akong kurso. Uy, Mamili ka pa lang. Si Eugene nagtanaw nag-ice cream. balik pila. Balik. Pila ka sir. Walo ka sulod kay Duadungan. Sige, Walo lagi, walo sir. ka sir. Libre sa bawang. Balik 500. Balik 100.